Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Disiotso anyos nga lalaki nakaplagang patay sa sapa sa Cagayan de Oro City. Biktima giingong miambak sa sapa uban ng uyab human gisulayan pagtulis. 3 anyos nga batang babae naligsan ug napasok pa sa ilalom sa usa ka sakyanan sa Cotabato City. Nakalingkawas ka ha? Daw gidemolish kining balay sa Pulumulok South Cotabato human na igo sa kusog nga hangin. 5 samdan sa insidente. Paglugway sa validity sa prangkisa sa mga tricycle sa Davao City ngadto sa 2 ka tuig giaprubahan sa konseho. Pulis nga nangilkil sa usa ka babae aron makagawas sa prisuhan ng bana, arestado sa entrapment operation sa General Santos City.